sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Danilo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, magbalik. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga taga Malbago, Carmen, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasingan nga Danilo. Recorded by X Thunder Gaming. Bay Danilo, huwag din trabaho ron. Wala ka. Kamo lang ba yoy? Ani lang ko sa atong trabahoan? Samantang kay. Mura naman kag minyo. Surusuroy, broy. Ani lang ko din ba yoy? Magkalingaw lang ko Facebook din he. Ano? Kaugod. Sige. Biyaan sa kanamo. Oh sige bay, way problema. Pag lingaw-lingaw lang mo. Dili masuk ko malingaw anong laglaag ko eh. Ay pag mag-Facebook lang ko, lingaw pa ko. Eh, diya may gwapa nga may agi sa kumwal. Gisa ang yang ngan? Suwayin ko nag-add be. Wala, yan akong di-accept. Tawag ka na ako, be. Hi, kumusta? Hi, okay lang, Jess. Salamat ha. Saan sa man? Nga, imo kong gi-accept. Oh, na-feel magod ako nga buutan ka, maong ako kang gi-accept. Salamat, Jess ha. Okay ra nimo nga tawag-tawagan ti ka? Yes, okay na kayo, oy. Anytime. Salamat ka, Jess. Ngayon noon, kaya na kay gikalingawan og chat-chat. Sa mo tanggid nga dili ko makakuyog ninyo bay kay nalaman si Jess nga magsigig. Tawag-tawag na ko. Samot yun. Haha. Huwag ka na ba eh. Ang importante nga, malingaw ka. Ha? Makikita ka na ako? Oh, Jess. Pero kung nimo. Oy, sige, magkita ta. Naunsa ka, uy. Ganihan lagi kasi gitutok na ko. Naunsa di ka? Mas gwapa man gid ka sa personal, Jess. Atik sabay. Lagi, tinul bitaw. O misamot nga na in love ko nimo. Karon nga nakita na ti ka. Danilo, I love you, Jess. Unta dili ko nimo pakyason. masulti lang ko ni mas tinuodan ha. Ganahan sad ko nimo. Kato pa, uyab na ta. O Danilo, uyab na ta. Salamat kay Jessa nga wa ko nimo panto sa dugay. Salamat kaayo. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ba? Uyab na di mo atong imong ka-chat nga si Jessa. Oh, by Michael. Gikaloy in taon. Yargi kong gisugot. Maayo nun. Lipay sa kay kubay nga may uyab na ka. Oh,
Dan, nganong nanood man ta din eh. Ani na ako mamatod ikon tinuod bagid nga nahigugma ka na ko, Jess. Mahal ti ka, Danilo. Maong buhat ang gusto ni mong buhaton ako. Salamat, Jess. Jess, Dinduta sa kong gibati, eh. Gamay na itapo na namo di Jess, Mas misamot may nung akong kukman niya. Ha? Magkikita ka na ko? O, Dan. Dili ba may imo kung imo lang isulti din sa cellphone? Gusto ko nga personal na magsulti. Tungod kay importante kayo ni. Oh, sige, sige. Sige, magkita ta. Ano sa man naka-importante may isulti na ako, ha? Anong dili man gid mahimo nga isulti sa cellphone? Danilo, mabdus ko. Sa? Mao na. O sa itong buhaton ini ron. Diyos. Kung kini... Dili pa ba ko andam nga mudawat og obligasyon, ay? Nga sa ato pa. Imo lang kong pasagtan. Sorry kayo, Jess. Pero... naglibog pa ko sa kong buhaton. Maayo ra gyud ay nga dili ko tinuod nga mabdos. Kay imo ram di ko pasagdan. Ha? Say, buti may ipasabot. Giprank ra ti ka nga mabdos ko. Kay gusto ko mahiba ko lang sa imo reaksyon. Oh, O kung tinuod pa di kong mabdos, imo ra di ko pasagdan. Wa kay ayo nga paglalaki. Jessa. May pamabuwag ta. Jessa. Pila na katuig nga nakalapay. Sukad mi nga nakabuhag ni Jessa. Kumusta naman ka siya? Uy, hala. Ang igsuon na yung Jessa, ang chat na ako. Si Angie. Dan na ako'y ibalita ni mo. Bahay ni Ate Jessa. Akong tawagan si Angie. Hello, Angie. Unsa imong ibalita na ako? Bahay ni Jessa. Kuandan, may kaipo naman si ate og may anak na gani sila. Unsa? Pero maulagi, bago pa sila nagkabuwag og nibiya ang lalaki. Uy. Okay ning G, may mo bang hatagan ko nimo sa contact number ni Jessa? Sige Dan, ako lang i-chat ni mo. Manawag man ka. Ang samay mong tuyo. Gusto lang ko mga ipasaylo sa akong gibuhat nimo, Jess. Okay ro eh. Kalimtiro to. May mo bang makikita nimo? Kano man? Gusto lang kong makakita nimo. Ikaw. Sige. Ari lang sa mong probinsya. Kumusta naman ka? Nia. Inahan pero dili asawa. Kung dili pa tingali ko talawan ni atong unang panahon, ako kinuntag amahan si mga anak. Dili lang ta magiskot ato Dan. Milabay na to. Unsa man di mong tuyo na ako. Nga gusto maka nga makakita na ako. Gusto lang ko nga may bawo ka nga hangtod karon. Love fati ka, Jessa. Danilo, Ug andam ko mga mahan si mga anak. pangitag daga, uy. Nganong ako man intaw ng imong tuyuan nga may anak naman ko. Ikaw ang gusto nako, Jessa. Kung atake lang ko kay kayon nga higugmaon ka pa kusab.
Ako panahon-naon, Dan. Jis, kuhanin akong dao. Unsa man eh? Mga groceries na. Akong gipalit para ninyo. O may gipalit sab ko nga gamit para sa bata. Nganong imo man kibuhat, Dan? Usbo na ako sa pagsulti ni mo, Jis. Mahal ti ka. O gandam ko mga mahan si mga anak. Nahibaw ba ka? Nga sa imong gibuhat ron. Inanay nang nabalik ang akong gugma nimo. Tinood, Jis, ha? O, Dan. Nasa ato pa mo, sugot ka nga. Magpalit ta. O, Danilo. Salamat, Jis, ha? I love you. I love you too, Danilo. Grabe nga kung kalipa niya itong higayon, ha? Nga nakigbalik si Jis nako. Sa pagkakaroon, nagplano namin nga magpakasal. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad. Nini akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kato mga higalang kaagi ni Danilo ang tagatago uban sa awit ngayon kay pangayo. Awit ka na kalahan, magbalik. Ang kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o kubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag mga suking tipaminaw, kinasing-kasing ko kitapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu nga Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga hanhan. Han, dugayan mo eh. Nga naman, Carl? Ganingar ako nagpaabot ni mo. Nga nagpaabot na sa kanako. Abi na ko, di ka maskwela. Nitabo ka nga naapit yung exam. Eh, tanan na. Manood na sa tong room. Dayhan, magsigil mo kuyog si Carl. Uyab mo? Ha? Dili tayo, uy. Friend ramen ni Carl. Aw, abi na kong uyab mo, day. Kay sige mo kumukuyog-kuyog. Ikaw, gid, no? Close lang gid ni Carl. Han, pwede kang matapad ni maglingkod? Sure, dali. Ay, salamat in town. Dool na gid ko nimo. Nga na di, Carl? Ano mong ganahan ka magpaduol na ako? Kinakaya mo Wala. panood ka ni mo, kay libong ka ni mo. Ha? Taro kayo. Hey, kamo ba? Huwag mo ilingaw sa? Taro na, sis. Kukuha, Pascal. Sige, ibong yun siya. Ibong isangan. Tinuod, Carl. Naibog ka na ako? Ha? Wa, uy! Carl, muna lang kung uli ni mo, ha? Kaya na pa makakaibuhaton. Kita na lang dohang nagbilin din sa room. Bye-bye. Kadiyot lang, Han. Uy, ngano ka, uy? Gigunitan mo ko ni mga kamot. May isulti na ko nimo. Ha? Unsa man na? I love you. Carl, Tinuod bitaw tong sulti sa tong mga classmates. Naibog ko nimo. Pero karon ako makahigayon og sulti. May chance pa ko nimo, Han. abi ni mo, Carl. Nakalitan ba ako ini ay? Wa ako magtuo nga. May feelings na ikan ako. Han, Sorry, git kaayo. Nakalitan ko ini. Mao ba? Nanguyag gid si Carl mo? Nakalitan git ko tay. Huwag ko magtuo nga. Nakagusto dahil na siya nako. Ay, klaro mong good.
Nya, sa may plano nimo? Naglibog pa ko day, uy. Han, kumusta naman tong akong giingon nimo? Carl, Wa ba gito bag sa akong giingon nimo? kuan Carl. Okay raman ko. Kung di ko nimo sugton, Han. Basta may bawo na ko sa tinuod mo feelings. Ha? Mangutanan ako. Nakagusto ka na ko, wa. Kuan. Tabagan ako. Okay raman ko. Di mo ko mamugos kung wa kay gusto na ko. Bitaw, uy. Ang tinuod. Ganahan man sad ko nimo. Nga sa ato pa. Iyom na tahan. Yes! Yes! Uy. Uyar ba ni Han? Uy, saba, uy. Ay, nalipay na ko nga imo na kong gisugotan. Salamat gid kayo, ha? Maayo noon nga mo gisugot si Carl, day. Naluoy man ko niya, day, uy. Oh, hinuon sa buutan man na si Carl. Ay, kuan day. Nakoy amigo nga gusto makigila-ila nimo. Ha? Kinsa man? Basta, moari ra tuog mo sa eskwelahan. Pero may magud siya makakita nato nga magkuyog. Moari ko na siya kay makigila-ila siya nimo. Oh, ila-ila naman ka ha. Ari ka. Mao na akong giingon nimo day nga gusto makigila-ila nimo si Jason. Ay, si Han. Hi, Han. Kagwapo niya. Uy, day. Gawat ako na ng kamot ni Jason. Hello. Hello. Pwede ko mangayos imong number, Han? Sure. Abi na ko, gid sinanawag na ako. Ikaw din ni Jason? Oh, Han. Nga nanawag man ka? Nga naman di pwede. Amiga man ka ta. Okay na, oy. Okay ra nimo nga mo text og manawag ko nimo? Okay naman. Noon sa man ko eh. Isa pa lang nga, nagsige ni mag-communicate ni Jason. Uwa naman ko kanahin ni Carl. Si Jason naman ang niapirmi sa una-una. Abi na ko kasi nangita na ako. Ikaw man din ison, oy. Ngayon awat magkadinis sa amo, oy. Tungod nimo, Jason. mo ni tinawdahan. Nagpangutan ako kung asang inyo, ug nalipay ko kay nakatultol ko din sa inyo. Ngano di ay? Unsa man mong tuyo na ako? Han, mahal ta ka. Jason. Maunahan, lugay na unta nina akong isulti nimo katong nanawag ko nimo pero mas gusto na ko nga personal na akong isulti nimo. Aron makatuog gid ka nga naoray nga akong gugma diyan nimo. Jason. Paglaom ako, Han. Nanong malimot man ko pa. Kagusto mo sab ko ni mo, son. Pero, naaman ko kuy uyak. Okay raman ako kung duha mi sa imong kinabuhi, Han. Sige na, sugta ko. Daoy. Ay lang ko puging imong kaugalingon. Sugta na lagod ko. Ginalang, uy. Oo na. Ako na kang gisugot. Salamat, Han. Han, naunsa di ka? Ha? Nga ni day ko. Nakabantay ko nimo nga muraog nabugdaw man kanako. Di na gani ka ganahan nga magbungan tayo pangaon. Naunsa di ka? Hana akong naalala ni mo, uy. Dili ko ganahan nga sikit kaayo ta kay sungugan pa kay na nga itong mga classmate. Maura na. Ha? Mga tatas inyo? Oh, kay ipaila-ila ti ka sa akong mga ginikanan nga ako kang uyab. Sige. Jason, wa man lagi tao din sa inyo. Ay, madi mo mamagpapa? Sorry na pero waro lang ako mga ginikanan kay may gilakaw sila. Unsa? Ay, dali be. Jason, mangkakus man ka, uy. Uyab ko ta. Jason. Sabi ko sa kong buhaton mo, ha? Jason. Kinuo ko. Uwa na mo mapugi na Jason ang among kaugalingon. Ang inihito po kita mo. Unsay magbuwag? Mao na, Carla. Makigbuwag na ko nimo. Tungod ba itong Jason? Nahibaw ka? Dugay na ko nahibaw. Ngayon may laing kang uyab. Si Jason. May nagsulti na ko. Unsa? Pero ako lang ning gibaliwa. Kaya nahigugma ko ni Muhan. Huwag akong gipaabot nga ikaw mismo ang musulti na ko. Pasaylo ako, Carla. Mas mahal ko lang si Jason kay nimo. Og may nahitabo na sa damo. Unsa? Mao sorry, Carla. Magbuwag na ta. Han? Mao sorry gid kaayo. Mo ba? Imo na ding gibuwagan ang imong uyab? O Jason, kaya dali ko gusto nga mula akong pasyan ako. Usa pasad, mas gigugmati ka. Salamat, Han.
Ug aron ma-monitor na tong usag-usa, mag-ilis ag account. Sige. Kadagang kong mga lalaki nga ni-chat nimo. Ako na mo ko ng mga friends. Unsa mga friends? Nga nag I love you man nimo. Ingon anak ra magid me. Mag-I love you magid me. Day, ayan lang tanin mo oy. Ingna hinuon nga milain kang uyab. Pataka man lang ko. Ay na lang ta. Di gid ka makontinto ko sa kalalaki da. Jason! Mas maayo pa magbuwag lang ta. Unsa? Jason, ay nagbuhatan ako. Maluoy ka. Nadutlan ako ni mo. O sa pa may nahitabo na nato. Kalimtit oy. Jason! Ay na pag-chat na ko ha. Kay makigbuwag ako nimo. Ilom, oy, pagkilak-hilak diha. Sakit kay gabuhat ni Jason ako, ma. Oy, ay kawili itong uyab ni mong standby, oy. Nagabaan na tingali ko sa kong pagbuwag ni Carl, ma. Nagabaan ko. Ay, sige ko na una itong imong mga uyab. Concentrate sa imong pag-eskwela. Salamat in taon. Nakalimot ako ni Jason. Naamay ni friend request na ko. JR ang pangan. Ako ning i-confirm. Nanawag lagi ka? Alipay lang ko nga, naging-friend ka na ko, ha? Nga ni friend request na ka na po. Ginahan ko ng tao sa iyong profile. Mao ba? Kaya, okay na rin mo nga magtawagan ko rin mo. Okay, kaayo. Kana pa? Na ako'y bagong nga friend? Sige na mag-communicate ni JR. Nagkauyab mi. Malipayon po ko nga niabot si JR sa akong kinabuhi. Kay pinanggaman ko niya. Dinhin na lang kutob. Nagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RM. And Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga taga Mac Sugod Southern Lady. Nga tumatatampo nagdasingan nga Aled. Alden, ila-ila mo ining akong kuyog. Kinsa man ni ma? Siya si Benji, o anhin na siya puyo sa ato. Nga naman ma? Wa naman siya mama o papa. Nya, apoy kaliwat nga, magpapuyo niya. Luoy ako. Musugot ka nga anira ko po sa inyo, din. Okay ra, uy. Maayo hinuon. Nakoy tabang-tabang sa trabaho. Salamat din ha. Salamat sa ating nga imo kong papuyon din sa inyo. Basta pag binuotan lang yun din ha? Ote. Oh, ikaw danin gamay nga galon oh. Kaya ako'y danin dako. Okay ra mangkot kung ako'y mudaan ng dako. Kay kadaog man ko ana. Ay lang kibabay man ka. Luoy mo kay ka kung ikay mo daan ng bugat. Imo lang nang gaan. Ako lang yung bugat oy. Bahala ka, uy. Dali na. Mamauli na ta kay napabiya ko'y buhaton sa bahay. Tana. Alden, nanong naman na po yung si Benji sa inyo? Luoy man kayo siya. Wa naman si mama o papa. Mao ba? Lucky. Kuya, good. Basig mo na imong mabana. Unsa ka diha? Ito, sige kung magkuyog-kuyog. Inikada ko ninyo, mao na imong mabana. Magbuhat tayo ng bata. Magbuhat tayo ng bata. Nye, gusto sa ni mo, oy. Mura naman gunag akong igsuon ko. Lala, may lagdi ka. Ang sungugan ka. Anong nilak mo na siya? Anong nilak ka din? Uy, diyon sa ninyo si Aldin. Anong nilak mo ni? Ha? Ni ana si Benji to. Diyon sa ninyo si Aldin ha? Anong nilak ni siya? Wama na mo ilaptigod. Unsay wa? Anong ingon makapi. Nga ako mabana si Benji. Inigda ko na mo. Uy, anong imo magisunog si Aldin? Ni sa ko ay. Uyab na imon no kay mulaban man kaniya. Ala, uyab sila. Uyab Dili na na ba uyab. may uyab? Kura, ang imo eh. Uyab mo kay uyab. Uy, kayo ang mag-away! Ano na mo? Ay, pastilan ninyo mga bataa mo, oy. Ngita man mag-away, oy. Si Benji ma, iyang gisukmag ang nagsungog na ko. Lungan be, naglagot man ko kay iya magipahilak si Aldin te. Ay, sa sunod, ayaw na mo pangitag away, ha? Paglikay mo, pasag din na sigig sungog-sungog ninyo. Dali aras sa panahon, uy. Mura man lagwa. High school na ta. Maugid, muralagwa. Salamat di IG ha. Ha? Saan sa man? Nga naakaparo ni kuyog-kuyog na ako. Mula ba na ako kung binuangan ko? Di sa ko gusto eh. Ug di ko musugot nga binuangan ka.
kulotahon gina ko kung naay magbinuang mo. Nga na di ay nga, pero naman ko nimong labanan kung naay magpinuang nako. Kay pinangga ka man ako. Benji. Nga nung pinanggaman ko nimo. Basta lang, di ko gusto nga naay magbugal-bugal nimo. Oh, Basta binuangan ka. Ako gikontra nila. oh. Nga nung nangunong man ta? Hapon na ba ya? Napatitagang buhatan sa bahay. Kadi lang, doon ako nakita ba. Ako ihatag niyo. Ya. Basta man? Lo. Ha, hindi tao. Ano ko magkabuwak, Ji? Imo na ni. Nano yung ko tagagbuwak? Kay love man ka na ako. I love you, Alden. Lain na ni mo, eh. Nangayap lagi ka na ako. Nga, mararaman tagigsuon. Sorry rin ha. Bisan pag bata pa ta, pero love ta nagig ka. Benji. Okay naman gud kun imong sugton si Benji. Wa mo ko nilabot nimo. Ay, ambot tayo, eh. Lainan mo ko na nga magkauyag, eh. Unya, naasiya po sa amo. Naara gina nimo day. Pero para nako no, okay ra gyud kaayo kun makauyap mo. Total, suhito naman mo susag-usa. Dili di kaganahan ako din. Ganahan man. Unya, ganun, di mo kamusugot na ako. Kuan mo gutin. Lain kayo na unaon ba? Nga magkauyag ta. Unya, niara ka puyo sa amo. Gawas pa, mga bata pa ta. Ang gusto ko nga, mahuman una sa akong pag-eskwela, una akong masudog uyab-uyab. Okay ra din. Maghuwat ako kung ano sa ako ni mo sugton. Salamat, Chia. Mo-concentrate na una ta sa itong pag-eskwela. Dili lang kung una ta anong uyab-uyab. Ha? Malarga ka og Manila? O din. O nanangid ako ni ate nga manarbaho ko dito. Mao pa. Mingaw na unya ko ni mo. Ako sab. Mingawan ko ni mo, Chi. Pag-amping din niya. Ikaw sab pag-amping dito. Sige lang. Manawag ra unya ko ni mo inigabot na ako dito sa Manila. Naunsa man ko eh. Bila pala gali kasi mana sukay paglarga ni Pinchi. Gimingaw naman ko niya. Ay, nayapag manting halik ko. Ay, natural lang nga mingaon ka niya. Kaya pila gud mo katuig nga nag-uban-uban. Lagi ma. Wali siya mo ingon nga. Madawag siya nimo inigabot niya Manila. Niingon mo to siya na ako mga manawag siya pero uwa man yun. Da, hawata-hawata lang. Uy, madawag ra lagi to. Pinakog iman akong kikalimtan. Naitabo ka nga malimot ko sa kong mahal? Benji, Kuan, dugay ko nakapanawag nimo kay nabisip ako sa kong trabaho pag-abot na ko dari. mao ba? O niya, kumusta naman ka? Okay raman. Wa ka mingawan ako. Gimingaw eh. Uy, parehas dita. O niya, kumusta naman, ha? Ang unsa man? Ang akong gingon nimo ba? Uy, layo na biya kay ko nimo ha? Ug di na sad ta mga bata. Panahon na tingali nga imo kong sugton. Benji. Ang tinuod lang din. Bisag di ako sa layo, ikaw niya permisa akong una-una. Oh. Ay nalagod na pugniyan imo kaugalingon. Sugtan ako eh. Aron uli na ako. Magninyap na ta. Sige na lang, uy. Oh? Ako na kang gisugot. Kana, mo na akong gipabot. Yes! I love you din. I love you too, Benji. Nahibaw ka ma nga uyami si Benji? Eh, hibaho kaayo. Nanawag si Benji inako. Uy, disulti ga uyab na mo. Unya, wa ka masuko ma nga nag-uyami si Benji? Ay, ganong masuko man. Gabuutan masabtong bata ah. Balipay ko kung kamog yun ang magdadayon. Salamat, ma. Ila naman kasi mana. Wa man manawag si Benji na ako. Dili man unta ni siya ingon ini nga. Di manawag. Nga naman ka. Ako siyang tawagan, be. Naan sa day ka, Chi? Wa naman lagi ka makontak na ako. Mauwaw na ko nimo din. Ha? Nga naman. Kuan mo gud. Nakasaap ko nimo. Ha? Usa may sa ni mo? Din. Nakapamabdos ko dre. Unsa? Benji, mahimo ba? Ayaw ko pinuangi. Sakit pa yan ang ako, medyo. Wa ko magpamidya nimo. Tinood akong gisulti. Ang babae man gud, ang naguna-una unya. Lalaki ba ako? Nenito guna mo. Pero din tinood, wa ko mahigugma niya. Ikaw gid ang akong gigugma din. Mo paulig gid ko diya sa ato. Ayaw nagbuhat ha. Luoy kayo ang bata nga mo dako nga way ilong ama. Basta ayaw pasagdi ang babae nga imo na pamabdusan. Pero ikaw nga akong gikinahanglan din. Pasagdi ko. Natalo kay nahitabo na to.
Dawat man ako nga dili kita angay sa usag-usap. Alden, Pero sige lang. Niyari gihapon ko. Mahimo na ko ni mong masangpit. Dili mawa ang atong kasuod. Magpabilin kini hangtod sa hangtod. Naminyo gid si Benji sa babae nga iyang gipamagdusan. Og ako pa ang nahimong ninang. Dini na lang ko kutob. Og daghang salamat sa pagtagad ni ning akong tampo. More power sa RNN. Mga kita mga galang, kaagi ni Alden nga taga Mac Sugod Southern Lady.